Maburburing kami mat iti anak ta dito'y boarding house tayo. Inaldawlatan nga da kami dito'y. Anya nga tanong agtrabaho aklaangan lakay. Ha? Kasanungay ti anak ta. Isurot ko sa nabali. Tamabalin kumot nga isurot iji upays. Ang mga numarigatang ka. Bakay? Kabailak mat, si kakit di mat. Uray ubba-ubbak ama pan nagtrabaho. Okay lang. Ngam ti adda kami dito'y unag ti boarding house iti inaldaw. Ay adaking ka. Day ta bakay. Ngam niya. No bilang tagtrabaho ka manay. Kahit marigatang ka. Ibagam lang. Uray sumardeng ka manin na. Uwan lakay. No problem. Ay na. Nagsipngat pa inaang bakay. Nakariing ka. Nasapa ka nagrieng. Ta naglutuak ngamin iti balon may iti anak ta. Ay. Talaga ka di adisidido ka? Amang isurot iti anak ta iti trabaho? Uwan lakay. Di ka di madanagan. Ala. Makamu ka. Bakay? Uwan ka day. Amumutan kanyak. Saan ko nga aramidan ti may sa abanag no jak ka baulan. Ay nabakla, umay ka, darasam, andi ibagakan ka. Anya day ta? Ma'am, napalabas ko da perla itay, kadwa na jay baby nga anak na. Ha? Siguro, awanan ti may saang da. Iso akapilitanan nga isurot na jay anak na nagtrabaho. Anya? Ngamin, saan mo't amapilitan amapan ang trabaho, no adda na wadwad a kwartada. Iso nga mok nga awanan kwartada. Anya? Nay, si kamot gaya maritais. Wala na. Umayak man mat agpasyar dito'y arubayan niyo. Ay na, naimbag ka pa'y maritais, tadi kag trabaho. Di ka mabambanaw. Ay, sana kas kanya. Nabambanugak ang naggapoy jay taltalon. Napan kami nagsaka. Kasta ka day, nana. Ay na, kayat kumit ati ag trabaho. Ngam saan ngamin akayat nila kay ko, nana. Di na ngamin kanukayat ang mabanugak. Ha? Wen, nana. Iso nga ijayak latan balay mi Agluto ken agdalos. Iso lang ti ubra itagmalmalam. Ay na, sana all maritais. Sana all at talaga. Apay anak ko nayo day tanana. Katwan tanaasikaso unay nila kay muken ka. Di nakakayat apagubraan nga oray dadakulan dagiti anak ya. Anya ti konam, napalabas mo ni Perla na pan nagtrabaho. Una na, ay na, kasla pimpiman mo. Uba-uba nagi anak na pan nagtrabaho. Anya, kasjay at talaga ti awan makmakan na nana. Mapilitan amang isurot iti anak na iti pagtrabahuan na. Ha? Nagsasauday di Perla? Kunamlan asino abak nang. Ngam anya nga ita. Kasla pimpiman nga uba-uba na di anak na baby ama pa nagtrabaho. Anya? Anya? Kasta ti baga ni Marites. Wen lakay. Dayta matimay na imbaga kanya. Itay agin inanaak ang naggapoy jay talaw. Ay unay day dia babae. Iso lang arudan ti awan trabaho na. Iso pa'y tinakauy-uyaw. Wen nga rod No siya kla makakitkita iti kabibiyag na. Adayo na pinpintas ti biyag na perla nga agasawa ng misuda. Ay na pudno day talakay. Ngam nay, isuda mo tinakauy-uyaw. Kay, kumusta nga? Iti may sal daw yun nagtrabaho ba kay? Kat nasaya at latamot alakay. Kay, saan ka kadi anarigatan iti anak ta? Narigatan ngam anya ngay nga raw.
Sana bale, tamairwamak tumutlaan. Day, dati bagbagak kahit bakay. Nga aguray pailaan ko, mati pa nagtrabaho. Dito'y kayo latan boarding house, kuma. Jak kayat lakay, ad-adala nga nasakit ti ulo, nukas jay nga awan tiar aramidag. Hay, addaking ka day tangarod bakay. Ang niya, di ka nayon kung ibagbagaking ka. Ano di mo kabailan, ibagamlaan. Tanay ka, si day to'y anak ta. Ay nalakay, kabaulak. Di ka kadimadanagan, para iti anak ta tiar aramidag. Isu nga amin, kabaulak. Nay, agtudo mo bakay. Mapang kayo kadilatag trabaho iti anak ta. Katwan agpayong kami Kanya lakit dinayalakay. Ha? Sana bale, sumardang tumutlaang dahi ti madamdama. Ala, agan anad kayo nga raw. Kitaam ni baby, ang mga matudwan. Kaasi mo, bakay. Wan lakay, don't worry, I can manage. Si ka talaga. Ala, yung kay kiday, tapos saan kayo amaladaw? Apay nga kakatawa ka. Hoy, iba ka ma. Tapno katawa ta adwa. Ay na, makapaulak bakla. Anya? Ay na, makapaulak ni Perla. Agasam, nagpigsa ti Tudo, ngam napanlat ta nagtrabaho. Uba-uba na di anak na a baby. Ket anya ko mati nakakatkatawa iti dayta. Nagsasauda ngamin nga agasawa. Kunamlan asino da akabaknangan. Ngam itatawanan ka nanda. Ay kapilitan nga isurot na ti anak na ijay pagubraan na. Kaasimot ni Perla bakla. Trying hard tapno laang makatrabaho. Aniya, kasta ti imbagbaga ni Marites kan ka? Kumare? Aywan sister. Diyak ko makayat nga idanon kan ka ngam ay na nalabos ti parang sasauna. Ay unay mo tinday jay a babae. Anon mi nga ta? Takas jay ti panagsasauna kada kami. Amin mo kat pakibiyangan nan. Dayta nga ron. Uray siya kapag imagbagaan na ket nagmanditirik na. Ngam diyak agtatagari. No Domingo, awan trabahok. Inak man di balayda. Makaamuritan no anya ti maaramid ko iti dayjay a chismosa. Iawanan ba in a babae? Ha! Agsagana dayjay. Nay, apa yan? Agong ka magbakay. Ada ka di pare ko umaw. Jack laki di makapagtapal. Talaga amapan ko sugudan dayjay iti balayda. Anya? Uray at nila kay na. Isagunot ko dayjay a babae. Jack mat pakibibiyangan ti biyag na. Ngam no apay nga ultimo pa nagtrabaho kakadwak na ito anak ko. Kat pakibiyangan na. Ay, unay mitin da dya marites. Ngumala, bay amon bakay. Kasking kwa na lang jay tao nga awan maramidan na itibiyag na. No di mang dadail lang. Nagsakit tinakam ko. Amumutan kanyak. Jack kayat nga da makibibiyang iti biyag ko. Nang runa no Jack mat an-anwal. Aniya, kastamot ka ang ti umay na imbagbaga ka na kayaw, nana? Wan, Perla. Itala nga main anagranata. Iso nga itala ang anaibagakan ka. Ay, apawaya dayjay amarites. Anya nga tayo ti parikot na kanyak. Parikot na nga tati paragtrabaho? Di agtrabaho kumamat. Ay na. Saan ka nung arod akayat nila kay na apagtrabahon ni Marites? Aniya? Gaputa di na kanu kayat ang mabannog. Iso nga ijay kanulatan unag tibalayda. Para luto kan para dalaws. Aniya lahaki din nana. Nagganasan? Ngamno siya. Saanan nga uso ti kakasday abanag. No adda ti anak nga kasapulan iti pang inal daw. Ay na,
Upatan ti anak da. High school dagiti dua. Ngam kastaki din. Asaan akayat nila kay nang agtrabaho? Day tangarod ka. Imbag kumaano bak nang da. Ngam padamot ang makitangtang dan tapno ada maigatang iti makan. Sana all nana. Nay, apay anak ko nam day ta, perla. Sana all nana. Sana all. Saan akayat nila kay na pagtrabahuan? Talagang sakit di nga apat isapsapulan day jay amarites. Tapay manay, bakay. Agasam man. Saan lagayam ani Mari Julie tinapan na nagchis-chismisan? Anya? Napan napay gayam in chis-chismis ija ayan danana ising. Hay naapaw. Anya? Ay manday jay babae. Apa gayam di sapsapulan na ah. Ala, bay amon ko na may, bakay. San abalay? Tasan mo't apon no timbagbagana. Nga awan ka ng tayaw. Ang mga no isuki di, ate awan ka na. Ay saan? Saan ang mabalin abaybay aklatan? Maruwang! Nay, si kamat gayam, kumari perla. Itaman pa'y analagip mo ti umay dito'y balay. Wan, tada na patunggay bagakan ka. Anyang day tamaray. Damagang laang no anya ti gagarak ditoy. Kalpasan ti ado ngayon ka inches-chismis iti karuba. Ha? Anya ko matibibiyang mo. No isursurot ko ti anak ko iti trabaho. Ha? Ay, kwa? Maminsan pa'y, awanan ka iti bain? No di mo amo ti agbain iti tattao. Ura iti mismo kumamot na bagim at ipagbain ang marites. Ha? Saan akayat asawan? Aga po ta isursurot ko ti anak ko iti trabaho. Kat awanan ti kanan may. Tapno amaw, agtrabaho gabuta ay aywanak di trabaho. Ay na, pasensya kan amare. Jak inggagara. Anya saan? Mangmangag mo ka dire ta ibagbagam. Ay na marites. Daytoy ti tandaan ma. Oray makikita mamarigrigat anak ama pan agtrabaho akadwak na iti anak ko. Ayos lang. Gabuta agsakripisyo para iti pamilya. Ha? Kumpara kumaitikas ka. Chismosang tambay. Awan lang arod trabaho mo. Day tapay la aguy-uyaw ti araramidam. Ay na mare, pakawanan na ko ma. Pakawan nga ibagbagamat. Adda ka din nila kay Mau. Ta ibagak man abagbagaan nakakumamat. Tapno saan aday talama panagis istorya iti padam a tao ti araramidam. Ha? Anya ka kumakanyak no bilang laang ha. Ikumpara man day tabagim kanyak. Sika at chismosang tambay. Di ka lamabain. Ulitin pa'y ama panagistorya iti karupa. Saan lang atong tati maabot mo kanya? Anya? Ay na, saan anasakit tinakam ka? Nugumura ka kanyak, Marites. Da kayo mo't nana. No apay amasapol pa'y lang nga idano nyo kinipay la dagiti imbagbagak kada kayo. No di yung indanon kan kwa na, saan ko maakastoy daytoy rupak ina. Ay kat ustulaeng tapno pag nakmam dayta. Panunutom kit day, kan amirisem anaimbag, asaan ngamin anasaya at dayjay nga inaramid mo. Istorya ni perla, kat nasaya at di trabaho na. Saan akasken ka? Tambay ka lang arudang, chismusa ka pa'y. Anya? Iso nga uray ag sakit tinakam mo kan guraan na. Wala akong pake. Maawatam. Aywan, Mari. Jak iliba ka may saka nang idanon ka ni Perla kadagiti imbagbagam. Anya? Imbagak pa'y kuana akas taunay ti ilek mo, nukas dya mapalabas mo nga ubba-ubba na dya anak na amapan agtrabaho. May sakamat at chismosa si kabakla. No di mo kumaindanon kan kwa na ti imbagakan ka. Sa anak ko maatinumpa. Ay na, amang ano kayat mo pa yanayunak day ta amar ka ti ima ni Perla di tarupam. Sika pa'y lang ti adaganas na amakaunget, sika lang aro din ti nakabasol. Anya? Pudno mo ti imbaga ni Perla kan ka. Awan lang aro din trabaho, chismosa ka pa.
Salot ka sa lipunan, kumbaga. Anya? Pangaasim man, kumare. Sister, agbalbaliw ka na sa papay. Di mo urayan ama persay tarupam, gapo iti katutong padagiti tao, amapan mo is istoryaan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Sika maganti masabat mo kan. Sa dino ti papanam. Nakapurma ka mat itikas taunay. Ay na, kahit mapanak ijay daya Apay, di mo amaw nga itangaal daw ti kalay sa ni Carmelita o nga anak ni Basyang. Unyag peso niya. Ay, natunyo ka anakan. Mga sawa ka man nga minay. Barang iso ti agas day ta kinakabaw maw. Niyang kalmay. Anya laki din. Podno ti bagbagak. Nga mala, ituloy tantaw ti agsarita intun bigat. Umayak taw, iji balayaw. Adamot la umay ko ibaga, kaninanang maw. Sige angkay. Hintay nga ruday. Kat, pudno matiimbagan ni Uncle mo aramon kan ka anak ko. Mga sawa ka nga minan. 35 mo ngam awampay asawam. Apay, kayat mo ka di talaga ti mabaakan. Ninanang may. Awan mati parikot kini Clara. Nasingpot mat. Kan kang runaan na nagagat. Saan nga rud ani Clara ti kayat ko nanang. Anya kay laki din ay. Ha? Asino nga raw ti kayat mo? Basta. Ada kayat ko a babae. Saan ani Clara? Naa. Ibagam ngamin atap no amaw. Ay kay bagak to Saan pa nga ita? Aniya? Ay, uyag ti ka anaka. Kasla sana madanagan no bilang tamabaakan. Ay na, jakman amo iti dayjay aka anakam. Naragsakan ak nga rod, idinaamuak nga adag gusto kan kuana. Ni Clara. Kunaket, amangan no isunti kagasat na. Ngamay na, di namot kayat. Taapay ka naw. Adda ka nung nga rod kursunada na asabale. Ha? Anya? Asino nga raw? Kanayon ko sa lutsudan. Ngam di namot ibaga. Ay, na yan nito niyaw. Ay, aguray ka. Maranak la nakainom na yay. Sa lodsodak taw. Siguradaw ngay bagana. Uy, si kamat gayam ti masabat ko, Tunyo. Nakainom ka manan. Idi na minsan nga aldaw anasabat ka. Nakainom ka. Sa ita, nakainom ka manan. Unay kan, Tunyo. Ngam siguro, no agkasawatan ton, agbalbaliw kan tumatan siguro, anya. Anya? Antab na mo, Clara. Awan pa naggusto ka. Awatam. Iso pangasim ta, sardengan na. Sana si kati kursunada. Anya? Tunyo, napintasak mat, ada trabaho, kan siksi akmat. Ngam apay adinak kayat. Abay, saan ka diyan nalawag kan katin ako na ka? Ada sa bali a kursunada. Kahit sana si kadayjay. Anya? Anya? Kasta ti imbaga ni Tonyokin ka. Wan tata, iso adya kon ipilit ti bagik kan kuana. Anya? Itay laang tinang sa batak kan kuana, tata. Nakainom. Ha? Kasta ka day? Ay, apag-isaw. Agsubliyak man ay balay da. Sa bali siguro, tinagnaan na itay. Iswadyak na sabat. O sige, tata. Yaw, kanakan. Ibagaman nga ron kanya. No asino ti babae a kursunadam. Tapno tulungan ka
Ay, delikado, numabaakan ka. Ah, Ibagam tapno tulungan ka kung naktumay. ay, karima din na kantsawan, angkal. Ha? Ni Maria ti Corsonada. Anya! Ay, naton yo. Ti kinaado ti babalasang. Apay, ani bakit Maria pa'y laang mit ti kursunada? Tagtagre. Ang mga not at damakangag. Kaya ko na Maria, kaputa pensyonada. Dakil ka wawatin na pensyonada ti binulan. Ha? At damin kan ko na kinabak nang. Sana kas kan deklara. Anya! Anya, gusto ka kanyak, Tonyo. Wen, Nana Maria. Ay na, iti kastoy nga edad ko. Ay, jak impagarop nga dapay lagaya maggusto kanyak. Bakit kayo, Nana? Agam sana madlaw iti langayo. Kasta ka di. Ay nahanag mayat matan adang ganday tanga imbagam, Tonyo. Wen, Nana, day tatipod no. Ay maragsakan ako unay, Tonyo. Itapay lang. Aklunan kan nga agbalin akaayan ayat ko. Basta ka di. Ay na, agyaman ak unay. Aniya, inaklon na ka ni Maria kunam tunyo. Ay na, aguo yung kansamot tanan ako. Saanak nga guyong. Saan ka di pa nangasawa ti agnam ay? Tapno adda ka tinulong iti rigat ti biyag. Iso nga amok ani Nana Maria ti solusyon iti daytoy. Aniya, Iso nga ro da mga sawag, tapno na nam ay ti biyag ko. Alangan kit dimot ani Clara ti asawag. No iso ti asawag, agrigat kami lang. Saan akas ka ni Nana Maria nga agbalinak to addon. Pensyonada ko naman. aniya, ado ti babalasang nga mabalin mo nga arman. Ngam dayjay pay laang mat, inauna pay ngam siya. Kas lalulam mat tan anak ko. Di kayo madanagan na nang. Manulangin tibiyag na dayjay. Saan nga agbayag dayjay? Aniya, kayat mo asawan. Ti pensyon na laang ti kayat mo kankwana. Kaslakas na. Unay kantunyo, agpanunot ka kumamot ana imbag. Saan na padalos-dalos? Ay, basta. Ni Nana Maria ti ay ayatek. Kat inton dumteng ti kanito. Malipatan nanton ti agangayes. Di kukwak ton ti kinabaknang na. Aniya? Ay, anya nga ron no iso ti kayat na. Ay, kitbayan tayo na. Ibagbagakan kwa na. Nga ado ti babalasang nga mabalin na nga arman. Nga mamaw na niya insungbat na. Anya ngay. Kunana, ni Maria kano at talaga ti ayatan na. Kat into no dumanon to kano ti kanito amalipatan ni kakamati umangas. Kukwanan to kano amin a kinabak ng jay bakal. Anya. Ay, ti awanan ba'y nakaanakak? Ay, saan adaka istagarapap ngagbalin abak nang? Sa bali mo tiwagas na. Dayta nga road. Ay na, mariribo ka nakatalagano anya ti aramidat iti anak ko. Me, apa yang kasta mo tinti kawas yung Auntie Maria? Papanan nyo, ha? Ay na, adda na patiga pag nakanakaan. Ay, sa dino, ha? Adda date mi kinito nyo. Anya? Ay na, pasensya ka na. Italaang ana ibagakan ka. Wen, agayan ayat kamin kinito nyo kaanakan. Anya? Ay na, Auntie, ha? Amkit dimot no kwarta lang ti kayat na dadya at tao kada kayo. Kaanakan ay ayatak nito nyo. Kat mariknak mo at akas tamat ti panagayat na kanya. Ay na di na kumamit panaw-panawan ato nyo. Ha? Umay ka man kit di tag holding hands ta. Ado ti tao. Kan may sa nalipit ti pagnaan. Ha? Ala, agawaan ta kiti ti magna.
Tapno makadanon ta, iti restaurant na papananta. Kag, kumusta ti Decho kini Kaka Maria? Ay kayat naganas Nabsugak iti kasta unay. Aniya? Pudno ti ibagbagak. In-order ko amin na kayat ko iti restaurant ananganan me. Aniya? Ay unay kantunyo. Intun kwan, iti tattao a kwarta laang ti kayat mo iti dayjay abakal. Tangiwat yo ka dinanang. Di yo piksaan. Amangan nung manggag na kayong dagiti marites. Amuyo mo ti marites dito lugar tayo. Alisto dagiti lapayag dang agkalap. Ay na, uray mangagda, taiso matipod no. Anya, nag-date kayo kan ni Maria Idikalman? Kunam, kaanakan? Walang kal. Napan kami kanong makundi pasyar iji parke Pasan na. Ingkam na nga iti may sa akalatakan a restaurant iji ilay. Anya, Nakuna na nga rod kanyak ngagkalay sa kami kanon. Amom, no niya tinsungbat ko angkal. ha? Win ko na ka. Apay ikapoy. Anya, Nagganas laki din ti agbalin adon. No bilang lang angkal. tunyaw, may irusok mo ka diya talaga. Ay na angkel, kas itinakunak kada kayo. No bilang tagkalay sa kami nga na Maria. Ababalangin na panawon ti panagkadwami. Ngamin, malipatan nanton ti aganges. Anya, Win! Pudno ti bagbagak angkal. bagbagak ni tunyaw. Sa balay ti sungsungba na, ti awanan bain. Ha? Taapayan ako namday ta. Wala, to manugot ka no ang mangikalay sa kan ni Maria. Ay na, matungpak sa akin, di na yan di na oras. Ay, Naku na pay, asan abali ka daw, tamabit lang ti panahon na panagkadwada kan ni Maria. Nga bain, malipatan nanto kanumit la ti umangas. aniya? Kasta timbaga na kanyak. Ay, awanan ba'y na tunyaw? Alabay am, kasarita no sumangpal. Ay na, nasayata na sabat ka dito kalsada, si Katunyo, akagwapwan. Ha? Ibagak ti kayat kong ibaga, ha? Ibaga mo na. Amangan kit dimat no kwarta lang ti kayat mo kani Auntie ka Maria. Saan mo takas ta? Si kaki dimat. Nasayat mo kasta. Ngamin, nabilang lang, ta kwarta ti kayat mo ken kuana. Ibagak ken kan, awan magunod mo. Naawatam? Anya? No, agdaman ti kwarta nga iduldulin ni Auntie. Dayjay ket kwarta nga inted ja kakaiso na nga anak na ija abroad. Ha? No, ti pampanunutem ket ado ti kwarta na gapo ta pensyonada. Hoy, nagbidot ka? Ngamin, nailon na amin a pensyon na. Naawatan? Anya? Ita, agpanunot kan. Napudnumot laeng nga ayat ti marikriknam kani Auntie Maria. Ay. Nay, naguunag mo tin na ta sinaay mo tunyaw. Apay, ada parikot mau. Impagarop ko mulaki tin no ado ti kwarta na dayja bakit Maria. Nagbidutak magayam. Ha? Ano ti kayat mo asaway? Ay, naapaw. Nagdadakil magayam tilon na ijabang ko. Iso abasit lang ti mabatbati iti awat na pensyon. Anya! Kumusta nga tan ni Clara, nanang? Apay, plano mamapansarong karan. Gapot mom ana ilon ni Kaka Maria ti pensyon na. Shh! Nanang, mate. Nagpigsa man ang tangiwat yo ako nakon. Apay amabain ka amangag ti kaaruba. Kat isumot ti pudnaw. Saan man langan? Ay na, di mon panunutan ni Clara. Ngamen, agayan ayat dan kini Pandong. Di anak ni Carmelita iji daya. Pudno ka di day tanga ibagbagayaw. Kaano akpay anagulbudkan ka? Ay, no iso kumangamin ti inaram mo ide. Nasayaat kuma. Ngamday jay payla ang matabakat Maria. Kapula ang iti pensyon na. Naman niya ngay ita. Husto nanang. Sumardeng kayon.
Hello! Apay nga da ka dito'y balay. Anya ter aramidom dito'y. Ay na, imayak, tadi ka matlag parparik na kanyakon. Manon nga aldaw, adi ka imimay ijay balay. Kailiw ka matantonyo. Anya? Apay, di na ka din lam. Ay, saanan? Saan ka gayam nga ayatin? Pasensya kan. No, naibagak idikan ka nga ayatin ka. Kwa, bisin ko lagayam da dyan. Anya! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag. Ito'y drama tayaw, Anya Laki Jane.